Kini ang madetalye sa Ozamis Today. Misamis Occidental angay mangandam sa pagdugok unya sa mga turista sa probinsya. Anyang report. So you better be ready. Kinapahayag ni Asian Travel Magazine writer Christian Belardo sa interview sa Asenso Ozamis News Channel. Human niya masaksihan ang nindot ng mga tourism destinations ug matilawi ang lamian ng mga local dishes nga giandam kanila sa Asenso Ozamis Administration sa pagpanguna ni Mayor Indy Waminal sa dinner nga gi-host sa Dakbayan nga gipahigayon sa Cota Fort Nobyembre 9, 2022. Kini atul sa day 1 pa lamang sa laag-laag sa Misok nga gi-initiate sa provincial government sa Misamis Occidental ubos sa liderato ni Governor Henry S. Waminal in collaboration sa Tourism Promotions Board kung TPB ug Department of Tourism Region 10. Ang 30-man team sa mga vloggers, influencers ug travel operators ang misuroy sa Tanggub ug Ozamis sa unang adlaw sa laag-laag sa Misok ug human ma-discover ang mga hidden jewels sa duha ka dakbayan, diretso sila sa Cota Fort alang sa panihapon. All praises sa mga vloggers sa mga local dishes nga giserve lakip na ang famous Roking's Balbakwa, ang award-winning isdang laya recipe nga showcase sa laya cooking contest sa July 16 Fiesta Celebration ning tuiga ug ang adobo ug ginataang Bisayang manok, ang naila nga baked scallops sa Isla Grill, Salvador's lechon ug uban pa. Wow! Wow! How come I never heard of Malbakwa? Okay, there's so Malbakwa. I mean, this just shows there's so much to discover in Mindanao. And I'm glad I'm here. I'm glad I took that step to discover it. And I know I'm going to see a lot more. I'll be here for a few more days. And I'm so happy I'm here. Bisan pa sa kanindot sa lugar ug sa lamian nga pagkaon nga atong gi-offer, giangko ni Mr. Belardo nga ang Mindanao dili lakip sa shortlist sa mga turista gikan sa kauluhan. And I came here because I'm particularly interested in seeing Northern Mindanao. Usually people from Metro Manila, when they think of going out on holidays, Mindanao is not exactly on their short list. I think that should change. And I think this is a hot spot, but it's just that it's not in the mind of many travelers. Maybe you should include it. Apan human makita kung unsa gi-offer sa Misamis Occidental sa unang adlaw pa lamang sa tour, kini ang pahayag sa Asian Traveler Magazine writer. Being here and seeing what I've seen so far, some beautiful sights, so much promise. We just came from the mountaintop earlier to see the view, and it was amazing, breathtaking, magnificent mountains, great roads, 4 lanes, and you have very many beautiful places here. Particular nga namatikdan ni Mr. Belardo ang nindot ug sementado nato mga dalan bisan sa mga kabukiran. Siyempre, gipangandaman na kini sa kanhi kongresista sa Distrito 2 ug karon Governor Waminal aron mahatagan og access ang mga turista sa atong mga tourist destinations ug aron usab mapasayon ang pagbiyahe sa mga lokal nga mga residente padulong sa sentro aron mapalambo usab ang ilang mga panginabuhi. Excited nga ipahayag ni Mr. Belardo sa tanan nga gi-offer sa Misamis Occidental ang mga tourism sites o pagkaon, angay gayud nga mangandam ang mga local governments sa pag-abot o pagdugok unya sa mga turista nga makadiscover sa kanindot ning maong bahin sa Mindanao. Work closely with the Department of Tourism in developing their areas and preparing. You know why? If people know about it, they'll come. They will come. So you better be ready. Develop it, prepare for it, believe, build. Ang team sa mga vloggers, influencers ug national tour operators ang musuroy sa nagkadaiyang mga tourism destinations sa tanang 14 ka mga lungsod ug 3 ka mga dakbayan sa probinsya gikan Nobyembre 9 hangtod Nobyembre 13. Proyekto sa administrasyon ni Governor Waminal ang laag-laag sa Misok nagtumong nga mag-showcase kung unsay gi-offer sa Misamis Occidental samtang naglihok si Governor Waminal ug ang tibuok Asenso Misamis Occidental sa paghimo sa
sa probinsya nga usa sa premier tourism destination sa nasud. Ang unang adlaw sa laag-laag sa Misok gitapos pinaagi sa dagkot sa Berhen sa Kota uban sa team nga nagdagkot sa Makandila ug nag-offer og mapag-ampo alang sa panalangin ug proteksyon. Ang laag-laag sa Misok usa sa mga highlight activities sa 93rd Provincial Anniversary Celebration sa Misamis Occidental kung pagsaulog sa Misok 2022.